May hapon sa tanano karon ari sa mi sa games, stop sa mi sa acting kay aron pod ma-enjoy pud taon ni mga kauban. Mananangin na lang select. Good luck. Ang tawag sa Mundula karon, name of the picture dayon ang dili ka answer imo dire. Dayon ang ato ang kriteriya karon is cartoon character and movie. Impas mo ron. Boss. Pause. Asa? Name of the picture number 1. 1 2 Gini, Four. wala Five. yun. Sige. Likod man. Name of the picture number 1. Tat. 1 2 3. Dili ko. Sige, talo. Sige, Chris. Sige, magdali, makadugay. Kaya. Sige, Jol, kana nga movie, Jol. Title? Oh, title. Oh. Hanap ka. Donkey? Dili. Ang movie. Wala. Sige. Winnie the Pooh. 1. Sige. Bot, kalimot ko. Sige. Dali, wala. Maripay, down. Maripay, dali. Sige, Chris, wala. Kanang wala yun, di cancer, wala. Sige pa. Wala ki cancer. Mimon. Sige. Uso salida. Uso deh. The correct answer is Shrek. Agad! Miss picture number 2. Bala kay ko ka. Ang sa title sa salida? Avatar! Dili. Sige. Ang sa title sa salida? Sa salida? Sa title sa salida? 1 Sama na ay. 2 down. Ayaw ko kabalo na. Grabe yung salida. Karton sige. Okay. Tat. Karton karakter. Gana. Title. Wala yun. Ayun. Di man na karton. Ay, karton maguna ka. Tinugi ko pero salida na siya. Ana siya kanang Karton karakter mo bes. Okay. Okay, down. Wala si Dana no. Wala. Sige. Wala. Kisay last na to, kisay last. Kisay sunod di warin. Wala. Cinderella. Ha? Last is kita, sir. Ako kinalang sa. Oh, ikaw lang, sige. Okay, usap na rin. Awag yan. Ang title sa salida is Aladdin. Ay, Grabe mo, boy. Oh, pinakasayon. Huwag di mo cancer, ana. Jalebi. Oh, ikaw mo. Kaya ang ginakansir rin kaunan ni mo. Sige. Sayon ra kay Cinderella. Oh, kana. Ala si Maripe kauna na. Kana. Oy, sumo pre. Ngita tag sayon. Kaya di mo cancer. Oh, kani oh. Ay suko koy. Ikuan Sige. 1. Ako pa. Sige, down. Umo. Salo, wala. Oh, baru din. Ako ba? Oh. Wala gimo mo. Wala kinasa. Manggol. Oh. Ge. Ito. Oh, kita ni salida. Nay. Kong. Ako. Down. Okay. Di na Winnie the Pooh. Bugsaw na. Sige. Panda? Sige, complete. Kalimot ko. Complete. Ambot. Salo. Salo. Kulang lang gamay. Ako? Oh. Kung Fu Panda! Ay, kasi gusto na di. Ludi nga nakaw ko na. Tingala niya ang karakter sa salida, X-Men. Tingala niya sa X-Men. Pila naman mo. Daambot ay sabi. Sige mo kita X-Men. Maria pa idos mo rata. Oh. Avatar. Kasi ngalan. Wala. Okay, down. Sige, balik linya. Okay, wala ka pa rin. Wala. Batar man. Batar wag. Si Mirjin. Salo. Ang iyang answer is mistake. Kasi ngalan niya sa X-Men. X-Men. Kapoy ay. Adagan kay sir sa X-Men. Huwag ka malong sa ngalan niya. Ako. Are. Sige. Di mo tigtanog TV. Na. Maglantaw di mo Blade. Dili.
man ay. Oh, sige. Oh, kasayon kaayo. Ay, kailan na? Oh, sige. Batman. Sige, wala. Sige, kailan? Wala. Warin, ano, dilek. Kabalo ka lek, isa lek. Isa dilek. No. Wala. Sige, Go, sige. go, go. Warin. Wolverine. Isa. Sige, dali. Ikaw ra. Ah, sige, re. Unsay title sa movie? Tat. Wah, daw. Alam, unsay title sa salida? Charo. Unsay title na Nasam daw. Title na. Kuan, turtle. Sa kumplito. Ala. Kumplito. 1, 2. Turtle monkey. Sige, yun na. Basta na turtle. Wala ko. Sige, kumarin. Ninja Turtle. Salvo si Rila ko. Sunod yun ako. Nga nabitaw. Lagi mo dire. Title sa karton nga karakter. Title. Di nang tawra ko. Tom and Jerry. Okay. Title. Ulo, siguro. O, kaneng. Kinsa man ni siya. Ay, so sayo na kayo na. Uy. SpongeBob. Okay. Kinsa ka sunod. Salo. Oh. Sunod. Giselle. Kinsa man ni siya. Tet. Mickey Mouse. Okay. Kinsa ka sunod. Ghost Fighter. Da. Basta sugod og da. The Monkey King. Sali, da. Luya kaysa. Wala. The Boogie. Kani. Dili di ay. Sige. Aron din sa'yo, ang correct answer rin is The Mask. Movie. Cartoons og dili. Kala, nanay 4. X-Men. Nanay 4 ha, 4. Kulang na lagi sa... Movie no, cartoon karakter rin. Pambot lang. 4, nanay 4 oh. Clone na ng 4. Clone na number 4. A4. Sige. Jol, saan ni Jol? Saan ni Jol? Or Ha? Torta Plak. Wala yung cancer. Sugod og letter M. Okay. Saya na. Bot. Sige. Marin ka palagi si Marin. Listen. Listen ako sunod. Listen. Fantastic Four. Kuan, maso. Asa yato di ay. Ito gamit og maso. Okay. Kisa sunod ako. Di Avengers na siya. Ay, dun bitaw. Avengers. Ito gamit og maso. Thor. Okay, kisa ka sunod. Okay. Ang siri ni Marin sa yun kayo. Unsa ni? Power Ranger. Oh, unsa ni nga cartoon karakter? Naruto. Oy. Oh, sige. Maduhan ni Ah. Maduhan. Kane. Unsa ni nga salida? Ala. Isa ni nga salida. Tagalog. Ay, oh. Tagalog. Wala. Luya kayo. Madubulang kita to. Okay. Kasi na, kamatibas nga salida. Pedro Pindok. Okay, kaya gini. Sunod. Sige. Ang siri ni Lek. Hindi ka sir. Tumbok mo na. Unsa ni nga salida? Wala. Yuna. Miuna no. Miuna ka no. Salo, limaw. Lili si Miuna ako manapuhan. Sige. Linya na dali. Sige. Princess. Si. Tat. Grabe. Si. Sa ibang kagod sa yana ay. Ang ngalan niya? Basta letter M. Sige, Ngalan niya? Mo. Mo. Si. Morgana. Iluya kayo. Parang nga kalabira. Ay, nakalimot mo ko na. Sige. Sinabi na sila. Sige. Wala. Sige. Wala na yun. Oh, sige. Moana. Tawa na. Dali, wow. Sige. Kani. Usay title ani sa salida. Sugod og letter J. Sila Superman, silang Batman. Sa title ana. Title ani. Ghost Fighter. Dili. Ay. Ha? Ano? Dili. Kade. Sana. J. Jazz. Wala. Ay, napusag. Basta gasugod og jazz. Lagi jazz lagi pero Jazz. kalit sa kanulihan. Gi.
Just? Jasmine. Jadi aku yung nasil. Dari mo, akin sa kasunod ulit. Dari. Ano no? Oh. Justice League. Sige sa eh. Kuan si Nana sa motor. Ayun si Rida. Si na Gasugod og ah. Ah? Oh. Nana sa motor di malito. Asa gasugod og ah. 1, 2, 3, 4, 5. Sige, mana? Salom. Nasa motor di malito. Okay, sige. Yeah. Sama na. Oy, di malito yun. Alimod mo, sige magtanog sa lida po mo. Hita ko na di malito ko sa. Oh, kanas yun. Kita sudah. Ay, grabe, marunong. Sige, balik-balik na ng Netflix. Mo kita Netflix. Kalapa boy. Oh. Yaro ni mo kaga, oh. Ay, lagi alun. Isman ah. Aquaman. Aquaman. Ay, mana dia? Kani. Kara ano? Man gihapon. Ay. Man gihapon ning last. Ultraman. Salom doon. Ang sila lang ko. Oh, sayon kayo. Sayon kayo. Basta bird may last. Amo, gimana? Basta bird ang last. Angry Bird. Puppy Bird. Papi Bird. Wala. Ano ka sorry mo? At tinula is Tweety Bird. Siya rin mo kasir. Unsa ni sila? Sa Ghost Fighter. Unsa ni sila? Title? Sila singalan nila duha sa Ghost Fighter. Sugod og T. Tibak. Ta. Wala makatubagan na. Oh. Sa Ghost Fighter. Ta. Tablon. Ta. Oh, John. Ta. Kontra ni Kwan. Kontra ni Eugene. Singalan to. Tumbler. First episode. Taplak. Ta. Tumbler. Taplak. Usa ba? Title o. Dili ngalan nila duha sa Kwan. Taguro. Siguro. Dili. Ngini. Sige. Unsay ngalan ning grupo? Halo. Wa, wala. Ala. Nalimot yung Unsay ngalan nila ni? Bago magi kong guys ko tong taguro. Kani. science. Bago magi kong guys ko tong taguro, unsa ni sila nga Kwan? Murag salbuko. Ay, Dragon Balls. Dili. Okay. Listen mo na eh. Nay maka-answer ani ba? Sige. Sige, Chris. Okay. Adam? Wala. Dragon Balls. Bago may kong host ko taguro. Gipasalida pa sa Netflix. Sana ay? Okay. 1, 2. Wala gini. Lamdang. Saan eh? Nasa Netflix? Tagarosaki. Hindi, naguro sa gali. Nasa. Sige mo rin ro. Ipas di mo ron. Oh. Lilik. Rilig, ikon. Ghost Fighter. Karang Ghost Fighter, oh. Sama na eh. 1, 2, 3, go! Nya to, basta yun sa to.